Karon kay maihaw na mo ron. So guys, ito ning anihan ning atong kuan taong kay maggisa ko og sari-sari guys. Kay kanimon tay lami may kanon niya, lami yung taniya. Sari-sari no. Kasi sari-sari na mo. Ay. Okay. Sagulan po nato ni og okra. So guys, mamo ni ilahang paborito nga kuan kay naanad lagi ni sila ni Kulog si Cristel og kanang utan nga sari-saring gulay. Guys, nagdilig-dilig ko diri gamay. Nga bubuan na kay grabe kainit dya. To lagi si Cristel ning eskwela na dya si Nicole po guys mo kuan po na sa daron kanang adto na po sa dumagiti kay karon daing month sa November kada adlaw nag isang klase. So magastos na po dya siya guys kay kada adlaw na isang klase. Dya malagi na guys nag-ulagi siya kay karong Sabado naman lubong si Kinit. Diyang best friend dya ni masanaha nga di na lamang kuno siya mukudyo kay basig di lagi kuno siya makayanan dya mas stress lagi pud kuno siya pero nanghid naman sang Kinit nga ibaw naman kuno si Kinit nga di jud kuno sa maka kuzo kay ibaw lagi nag-review siya pud basta sakit lagi kadyo guys kay lubong na siya karong Sabado dya hadi siya ihatod ron guys kay kuan kanang nasa siya paggamayan nga karsunis dya before ko mo hatod di guys mag kuan sa ako kanang magmarkot so hasa tuwi markot kay dali ra man kadto nang magmarkot guys hasa tuwi markot tong rubber plant dari spikas kay agigsuon lagi ni Ate Daday kanang magpamarkot lagi siya sa rubber plant so tanaw na to guys kay namon tuning comment ug saan ni kuno pagmarkot so hamon pakit-in ug saan pagmarkot dya magdali-dali ko guys kay naman maligo ko kay halaging ihatod si Nicole sa Santander kay kuan kanang ato lagi pud mi magpa gamay sa karsunis kay kinahanglan day kuno nga inag board exam nila magpulo search sila kanang puti so mangita pa pugkog kanang pulo search nga kuan puti kay wa man say mga puti nga lagi sa mga pulo dya guys hang dali-dalian sa tunah og kuan kanang markot dya naka-ready naman to hang i-markot test ato na ko spikas hey guys mori ko dari guys magkuan ko guys kanang hamong pakiton ug saan na pag markot ag kuan bitaw guys kanang rubber plant kay magpamarkot lagi kuno si Ate Sally so kana si Ate Sally guys igsuna ni Ate Daday sa tag-ija daring bahay karon na ako dari guys ni sud ko kay aga sa ka rubber plant tadi kay hamon tong gisud sa kuan kay lucky plant din na siya pwede na siya sa sud dya so mo ni guys mayang i-markot na kay pakitin mo guys sa mga ning gimarkot sa una na so ning tulo siya bis isara imuhang gimarkot natulo na kasanga na di ba nice kado na siya pero ang nagmarkot dani si Ate Daday dya hala arang naghanag buwak ang amuhang kuan Princess of the Night my god upat dayon ro upat na upat siya ka bunga na bunga buwak so haning before ko balik siguro Manila guys makitaan paninahang ni siya nga mo bukad ni siyang atangan guys mo gabi so magatang mo ko kay gabi raman ni siya mo kuan mo bukad nice lagi siya day kay gahapon wa pa ni siya karon naa na siya ning kuan so mag-prepare ko guys kay ang i-markot ag karing kuan rubber plant kari din naghang plastic ug kaning straw kutsilyo ug kaning suwil nga hanay sang gibasa da anog tubig kaning plastic mo nitong pangputos so patanawon mo na guys ug unsa na pag markot itong rubber plant undya
magkuanta guys kanang di na to i-kuanta ni kay anhi man mutirek kag mga sanga guys. So diri ta dapit mag hiwa. So mo ni itong markuto na ni. So pwede na to intang-tangan ning isa. So diri ta magkiskis. So guys, ato na ning sugdan. So ato na ni si Jang tangtangan ning isa ka dahon. Ninja ato ni si Jang hiwaan. So ingani ra ni ka simple guys mag markot. So nakatry na kog markot sa una guys. Itong tambis. Diyan nabuhi naman ang tambis guys. Diyan nakatry na pud ko og markot og kanang limonsito. So kani guys, hanap pud ni sang i-try kaning rubber plant kay kaning rubber plant guys, lucky plant ni siya. Diyan na po yung ganahan nga rubber plant guys nga kuan kanang variegated. So ganahan jud ko na to guys pero ara lamang ka mahal. So ingani na lang siya guys. Ato na si Jang. Paden kanang hiwaan lagi. So hinahinadon lang nato ni guys nga di ma-damage sa gubang kuan party. Kay siguro mga 2 ka semana guys mo ugat na ni. Diya kuan kanang nagbalik siguro na guys ikan sa Manila. Muugat na ni. So pwede na ni siya i-transfer. So ingani ra ka simple kadto ding nangutana kung saan pagmarkot. So ingani ra dali ra kadto magmarkot. Ni mo ra nang panitan. So panitan ra nimo ning kuan guys kaning rubber plant. Diya guys, sinaghuman ni mong panit dani, imo sa ning pa gahon ning ihang kanang dagta. So dagta man siya guys kanina nag kanang dagta sa rubber plant, imo sa ni siyang pa gahon mga 20 minutes or 10 minutes before nimo ni siya butang ag kanang juta. So hapit na guys. Diato ni siyang kiskisan para makita na bitaw nimo ni murag kahoy na sa guys, muwa na ni siyang panit. So kiskisan na nimo ning kuan kani mga balat-balat pa kanang palit-panit. So inagaman nimo kiskis guys. Diya guys ato sa ning pa gahon kanang mawa na ni siyang dagta. Diya ato sa ning ajuhon og kiskis guys kay rong maugat jud siya bahan diya. Kung mawa na ning murag dagta guys, kuan ganang ato nang ibutang ning atong soil. So halaman ni siyang gimaadyo og kuan guys kay rong maulga na ni siyang kuan. Pwede na to ibutang basta maulga na, wa na siya di na magtulo ag gizahang mga dagta. So asa siyang gimaadyo og kiskis guys kay rong sigurado jud siya nga kuha ni murag panit. Diya guys kay kani naman ni siyang gibasa. So mix jud nato ni bas ning atong soil. So mao ni siya na. So mao ni atong ibutang dana sa so kinahanglan dyan nato bas ng atong soil kay para mo pilit. So nga nira yung technique guys. Man nato ni siyang puston. Ito guys kanyang pangputos kuha ni siya kanang pangputos na sa sidaan nga plastic wrap para dali na po sa mo pilit na. So pilit na siya guys oh. So nga na siya para di siya mahug guys. Ato na siyang baatan. Ang baat sa Cebu is baat. Ang sa Bohol kay huktan. So ato na siyang huktan para og muuwan guys di na siya apil og ka anod.
Nga na siya. Kadali. So mga 2 weeks ato na sa liliun og nalabalas zay ugat. Sana ugat ka ha kay nanginanglan nimo. Man ako og markot. Diya kay na ning sugod uwan init kanang naitaligsik diya nay murag taligsik siya sa init. Diya guys mo tawid na po ko spikas nang kamot nagkuan po ko nag malhin po ko sa uban nga mga balinunan. Diya dari guys hari sa gipang pulungan ni mga atis dari kay aron bunga po ning kuan dragon fruit. Nang ipamulungan dari dia. Kaya ang dragon fruit na mo, nalabungan mo gud na ninan mo gud sa tarang init. Unja mananam ko dari og malbiri unjang hapon na kay mas nindot man gud magtanom ka og hapon. So, wari ko sabay na pud ko guys. A few moments later. Unja guys ang isang kuan kanang ubanan taman dito sa Santander kay naas jay pagamayan nga kasunis. Slacks niya kay kinahanglan di kuno inag kanang board exam mag white polo shirt collar ba white polo shirt nga with collar nalagi collar nga polo shirt gani diya kuan kanang walang pagamian na hagidahang slacks kay agizang na order na slacks dako raman diya mo sa pagamian sa Santander. Diya nagdasag bag guys kay nagdaan na laman si og bugas kay rong din laman tipid na kadto sa mga kuan bahala ko bugat. So ako na lang may magdala ng isang bag kay bugat. Klase na po sa ugma guys. Bye nak. Mingawa guys kay hindi po mi magkita kaya ito na po kong Manila dyan sang ipasakay tricycle. So kahilakan ko guys kay nalagi siya po di na po mi magkita nakaluoy. Sigod ko na rin sa kwarto kay alasing komedyan na dyan. Hi guys kuno na dyan. Kuan lagi ka ng sad lagi kay higdaan na dyan dari wala pa sa ati. Wala po din balik sa lumagitin dyan. Dali na ka dyan duha ka gabi ba sa ati? Murag duha lagi sa kagabi dari. Ang mingawa guys kay last lagi pa namang kuan puto banding kay kuan lagi mularga na pug Manila nagka Lunis. Di na pud mi makita ni Nicole kay kuan Lunis klase man siya lagi kanang kada adlaw naman diyang klase. Nya malang mingawa di ko makagagas ni siya before ko mularga o Manila. Sama na guys. Laban lang yapon. Pero kailakan jud ko ganiha kay malagi ipasakay lang sa ng tricycle dito sa Santander pag humana magpatahi sa idahang kanang slack. Naluoy ko kay kanang langing dili ko sa makaban sa inaghatod na mo sa kuan si Jang Bisprin. Diya ako na lang siguro yung uban guys. Di na naman ko sa uban kay sakitan ko no kaado si guys. So, kanang uban pa si Jan diya nga. Lapasin siya na mo kay nihilak jud ko kay naluoy jud ko sa anak guys. Bisan taman nga kuan mo jud ang tanan kay temporary lang itas kalibutan. So mo lang ito guys nakahilak ko ganiya pag sakay na house bus. Pag gumanag pasakay di sa tricycle kay ni tawag man dyan na ganiha guys nga kanang nagaban lagi ako no sila karong adlaw. Lagi ko sila magkaabas sa Bisprin. Diyan sa naman. Pero nihilak na ko guys kay isakitan na jud ko nga kanang wa na kuno si Jay isang mga message baka na wa na kuno imo care di ja kana bitaw wali mo tuktok nga kanang nagkaon na ba kuno si Ja ano ba jawa na imo
sampit ni jag mga bi ug kanang Nagustorya na, oy. Kuan. Kuan. Siya, oy. kanang nagistorya ra ko guys kay mga lagi na ni share na po kog gamay nga sakit din tay kadyo. Sakit kadyo para sa nahang nga inahan ug sakitan bagang anak. Mga sakitan po guys. Kasi siya na mo kanihilak ko kay kuan lagi kanang basta di mo maka relate sa akong gibati nga sakit kadyo nga masakitan po lang ang anak. So mana guys, ni share po ko ninyo ja labang ko na is lang duha kay siyempre bularga na po ko Manila no. Yung mama nga na sa mama mahilak man jud. Ja, see you in my next vlog guys. Ja, I love you ug amping wag po lang ta ja laban lang ta sa mga pagsubok sa atong kinabuhi. Ja, see you in my next vlog. Love you all.